Usa ka anak ug mag-uuma ug elementary teacher sa UP Maguindanao ang garbo karon sa nasod human nakadawat og managlahing scholarships abroad. Lakip dinhi ang full scholarship sa Yale University sa Amerika. Ato siyang ilailahon sa report ni Ethel Ipanag. Wala magdahom si Nathan Wayne Areston, 18 years old, nga taga-UP Maguindanao ug estudyante sa Philippine Science High School, Central Mindanao Campus, nga makakuha kinig scholarship sa mga iladong eskwelahan sa Asia ug sa Amerika. Usa niini ang sikat nga Yale University sa Amerika, kung asa talagsa lang ang makasulod dinhi. Gani ana lamang sa 4% ang acceptance rate sa tulunghaan. Gawas nga libre ang tuition, wala na usab kini bayaran sa iyang airfare ticket padulong sa Amerika. Lipay kay ko, ug wala ko nag-expect kay Yale ba yan na? Yale to, so it's a very prestigious university sa US. Nakuha si Wayne tungod siyang tag-as nga grado, academic standing ug achievements. Narepresenta na sab ni Wayne ang nasod sa Pilipinas sa laing-laing mga competition abroad. Inspirasyon sab ni Wayne iyang pamilya, labi pa nga sukad 12 anyos, talagsa na lang kini siya gaulian. Tungod kay anaan himutang sa Lanao del Norte ang iyang tunghaan, 6 to 7 hours ang biyahion ug 300 kilometers ang kalayon. So layo kayo, dili ma-afford sa akong parents nga magbiyahe og nga nakakapoy ug nga nakagasto para mo adto sa ako asundoon or bisag ako lang mo uli dili gyapon na feasible. So atong grade 7 ko kay nara ko sa Pisay the whole time. Planong kuhaon ni Wayne ang kursong BS Physics, Mathematics or Chemistry. Minsahe sab sa inahan ni Wayne nga dili kalimtan kung asa siya nagsugod bisan og makaabot na kini sa Amerika. Patuloy niya pa ring pagserbisyuhan ang Diyos na siyang nagbigay. Nituo ko na ako'y chance nga mapasar. Nituo ko nga basin day dawaton ko sa Yale. Kay kung dili ka mo tuo sa imong self, murag lisod na siya nga tuuhan pud ka sa lain tawo. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.